Nakatira po na ko diri si Juanita. Kumusta ka mong tanan ka ng pamati karon tibok Bisan ng Mindanao? Asap kita ha, always say a prayer mga kaigsunan. Mao gani gamay na kung painamdom kaninyo ang atong unang pagpanalangin atong panagampo ngadto sa atong labaw magagahom. Thank you kay Lord sa maghihatag ka ng mong grasya. Matag adlaw. Thank you kayo. Sa paghatag nimo og may hunahuna og paglig-on sa among kalawasan ug sa tanang napamati sab karon. Mo mag-ampo sila kani mo Lord, salamat kayo ug among ipangandoy nga ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Manaon ta kanamo. Thank you kay Lord. Thank you kay. Okay. Bueno, ang sa tampo karon ng atong hutagan ug pagtagan ng pinadakan ni Jesus sa kababae. Mapatawag lang singan nga Jami. Chami. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaysunan ang atong sender si Chami. Kini akong sugilanon nga dunay nagpahipi nga problema bahin ni sa akong uyab nga nahibaw-an ako nga iya lang di ay kong gigamit. Ug kun nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Please don't let this feeling end. It's everything I am, everything I wanna be. I can see what's mine now, finding out what's true. Since I found you, looking through the eyes. Yes, Tay. Yes, Tay. Unsa man ning istorya nga akong anak Nga? nga uyab bang kuno mo anang dakog agtak. Ha? Kinsa ba tayo, oy? Kadagot si Punyong. Ay, sus, uy, abi na ko kinsa na dakog agtang. Gamay ra mo nag-agtang si Punyong gutay good. Ayo, check mo ko taon nga agtang nga lampos manas luyo. Tatay ba, grabe kayo, nawayon jud kay kastanan. Pero unsa sa hinawayon ko taon unsa? Upaw na siya, tay. Dili na ingon nga ngayang agtang naabot sa luyo. Naupaw na siya. Miyembro man ko na siya sa Bonakid. Unsa man ang bunakid? Bonakid ba? Buhok na sa kiling. Sadik. Pagkanahan na sa kiti mo eh. So, unsa man uyab na nanay mo? Dili tay, uy. Nanguyab lang na. Pero di pa mi uyab. Wa pa na ko siya sugta. Oh. Kanya ko pa sugta, uyab na di ay na. Oh, di ba? Oh, klaruho lang ba? Oh. Sam, Yes. Babes. Mm. Asa man eh? Sabi, Saan ka na istorya? istorya nga unsa? Uy, mo Punyong. Dili, uy. O na istorya rin eh. Si Punyong, ganiha, kuno na nabi, nga kamo na. Dili na tinuod. Dili in taon, uy. Suko may kay tatay niya, anak ni. Nagsuko kay tatay niya. Kaya nagpatakal na siya panabi. Mao ba? Hanggang nito na. Sige lang. Pero wala na ito. Sa ito pa di ay. Wala na kaya bawas tatay ni mo nga uyab na ta. Wa, uy. Ano man, gusto ba akong sutian? O, kuan kining. Nahibaw kung dili ka gusto. Pero sige lang day. Ako na bahala itong Punyong. Sungag ko na ko ito. Kitan to na ko. Pwerteng laguta sa akong tatay ug sa akong uyab, tay kini guspon yung nanabi day ni kanahan nga uyab na kuno mi. Ang akong gikalagutan kay gipasubrahan mas animal. Unsa tay? Una isultis mga tao dinis. Ito ko sa skina ganiya no. Kunang kuno. Nahuong na kuno kani Punyong. Kuan nabuga na kuno kaniya ang imong pagkababae. Buga na kuno. Nayapag naman na siya, uy. Wa man gani siya kahikap bisan sa kulubot. Buga na ba noon? Ilas ko niyang manulti. Yamat. Nimmal ito hanada. Sige lang nak. Basta makita lang gani ni tawhana. Kumuton ko yung itlog anak. Sure ka tay, kumuto ni mo? Sure unsa? Nakumuto ni mong itlog di Punyong kung nagkita mo. Oh, wala pa ni siya itlog. Oh, itlog. Pero nga naman tay, Unsa? nga kadaghan ng party sa lawas nga angay nimong pasakitan. Nganong ang itlog magidi Punyong ang imong kumuton? Oh, mas maayo na diha kay murabag ka nang gitorture ba gitorture. Unsa? Kinespon yung pertig na kong laguta, kay pertig panabi nga uyab na kuno ni. Nya, wa may mutuon niya. Nanabi sad siya nga nakuha na kuno niya akong pagkapabay. Ambisyoso kay tawhana. O nya, oh, kanang lalaki nga nikawas gikan anang restaurant. Kailangan ko. Ang animal. Si Punyong. Siya yun.
Murag nag-atag og sa kanan. Ako di ulyon. Animal ka, upawa ka. Naala di ay ka. Ha? Ah, di para siya. Parang taksi ay. Uy, upaw! Upaw, ponyong! Animal! Upaw! Nakasakay yun. Upaw! Nakalaro ka ng taksi ang gisakyan niya. Swerte pa kang animal na. Naabtan pa to na ako. Gilarutan ko dito. Babes! Oh, Babes! babes! Oh, babes! Usa mo ka din, ya? Ha? Kwan, ikaw, nag-unsa man sa kadinihi? Ay, na ako meeting sa opisina di unahan. Mao ba? Di kagikan di ay, unya. Unsa man, wa mo nag-abot og siponyong? Isa punyong ba? Adto imong gikalagutan gud, nagpataka lang panabi sa mga tao. Ay, katong punyong! Hayin, hayin na ito, na. Asa siya, kita ka, ha? Patilaw sa akong kumo. Asa mo niya? Nawa na siya, uy, nagasakay ng taxi. Misulti ta ka dahil ako. Nahibaw day ko nga naa ka dinhi. Oh, to yun. Wala mo nagkita nga diri man to siya gikan. Ako kabantay, dito mo nila yung function room nag-meeting. Mao ba? Ikaw ang nambot makangani? O sa bigyan ni mo? Ay, wa gud. Dito man ko sa department store. Nya, nagpadung ko, padung na ko uli. Pagawas na ko, nakita na ko sa punyong dinhi. Gikan siya ng imong gisudlang restaurant. Mo nga, akong gidaggan. Nah, nakasakay man, way swerte. Wala ko gyud maabti. Naabtan pa to na ako. Na, ha! Sige na, sige na. Sagdi na lang na. Dali din, mga unang ng tasod eh. Oh, wa pa di ka mukhaoy. Gamay, rin kaunan ko. O nga, mukhaon ko sab. May kay kuyog na ta. Dali, mga unta. Yan na ta. Yo, uy. Nganong kita pa man kunin mo dinis inyo, uy. Di pa ko anda mo atubang sa imong ginikanan, babes. Ay, kapala ka. Huwag mo mamin ako. Ako kong grandmami na, ah. Ha? Dali na. Okay. La! La! Mau ni sila? Ay. Oh, kinsan ni Julio. Mamo ni ko maabot ako sa wala. Ano akong gisaadi mo nga usa ka babae nga ngayon akong dadun sa altar sa kaminyoon. Sure ta? Naibaw na baya ka ha? So, siguro agad na Julio, kung nun sa isabot, kinalang tumano nun sa isabot. Kapala ka ra. Basta ka mao ni babihan ala. Oh, good. Okay, babes. Ugma ba? Di tingali ko makabisita ni mo kaya malarga mo ko sa Leyte. Nakalagi problema mo negosyo dito. Ako pa katuon. Oh, mao pa. Mga 3 days tingali ko, unang babalik. Okay ra? Okay ra. Oh, dadantalan niya kamakaon ni kabot na ko, ha? Okay. Ay! Uy, sabi? Ngano ka eh? Puro magumba mo sa puntahan ng imong ilamba. Uy, ngano mo ka eh? Ngano ka? Galagot ko tay. Uy, naglagot ka. Ano sa? Napilo din ang gubang puntahan na buwa mo sa. Pasensya na tay, sorry. Sa ba kay ngano ba eh? Ano sa mga problema ha? Ano sa problema? Lagot ko sa kong uyab tay. Gato upaw? Dili, uy. Pau ko dito mo. So ato pa doon na di kay laing uyab na. Sabi? Ah, O sulti ha? Kisa ng lalaki ha? Tita, bungian ko na. ayaw na lang tay, uy. Kisa lagi na lalaki ha? Si Julio. Hulyo nga anak ni Augusto. Ugwit. Kanang dato diya sa bukit tarurot. Ngano tay, nakaila ka? Wa makaila na eh. Kay dugay na nang namatay si Augusto. Ang iyan lang inahan ang nabilin. Oh, Ang apuhan na ng Hulyo. kailan ay mo tay? Ako kahibaw nga kaila day sila sa kong tatay, pero sa diyang nag-istoryang mini tatay, Oo, sagay ito nak. Kinsa gito nga sa imong uyab? Kinsa gito na? si Julio. Hulyo? Oh, Julio, nga naman di ay tay. But og pila to kabuok ang anak ni Augusto. Murag usar ba to o duha? Himot ko.
Basta kayo akong nahinduman nga may anak ko siya gusto nga bayot. Bayot. Murag may nasabtan ko sa gisulti sa akong tatay, pag-ingon niya nga may anak kuno kanang Agosto nga amahan ni Julio, nga usa kuno kabayot. Murag ko kasabot ba, mao nga nagpaminaw lang gid ko sa among relasyon ni Julio. Unya, murag doon ako'y gustong masayran sa pagkatao ni Julio. Magkapaduda kaayo da. Inahak ni tawhana. Mao tingali nga sa akong nadungog sa gisultis iyang apuhan, murag ako mo iyang ipanghambog nga mo'y umaabot niyang asawa. Pero, man siya imikbahin, anak. Murag lain ang nasa kong una-una. Ana, sakyanan. Huwag murag pang Hulyo ning auto ang miabot. Sige. Manaupo. Hi! Hello. Kining, Bibs. Kining, eto talaga dito sa mong parlor ha, itong imong sukay nga tuwa niya. Wow, talaga balik kay doon ako'y lakton. Parte pa sa mga negosyo ba? Balik ko talaga, Bibs ha? Okay ra ka? Okay ra. Okay, very good. Kayan mo eh. Oh, pasensya na, Pe. Ang taon na ako pamanggihatod sa chame dito sa parlor. Ako lang na itong giingnan nga balik kung tagkakin ako yata manon sa mga negosyo. Sige na, gibinyaw na ba ako ni mo? Surat mo ka, tuman yung plano ni mo. Ay, kabala ka. Makuha ko lang ang kabiling bahan di sa akong apuhan. Matransfer lang sa akong pangan. Malaga na ito sa gawas. Bisan ato pa na sa Europe. Wow, Bayot. Ikaw na pinakabulahan, Be. yes, Chami. Ay, kabala ka. Ano na kayo na nga ako siyang awayon kung makuha na o magkabuwag na mi. Ay, saragod, unsa mo gano'n yung mga itong Chami? Unsa mo din na? Una, gigamit ko lang siya para magkuha na ako ang katigayunan sa akong apuhan o matransfer na dire sa akong pangan. Kaya bato pa niya, matransfer lang ako pag ang kanang yung katigayunan, matransfer lang ko na sa akong pangan. Kung may pakita ko niyang babae nga may akong himuon o maabot nga asawa. O hapit na, kaya ako na siyang napailailan ni grandma. O ikaw, ha? Sorry na lang niya, kay igo ko lang siyang gigamit. Inungdan nga magpatabang ko nimo nga magubahang iyang pagkababae. Aron sa ingon, may rason ko nga buwagan siya. Kay nakuha na rin siya nimo. Babes? Bibs, ngano na yaman ka? Babes, ha? May business nga, timanon? Unya ni ingon pa ka nga kung makita ni mo si Punyong imong kulatahon? Nagduog man lagi mo! Unya, wa pag yung mga sinina, kaluod ninyo! Bayot ay kadak ulyuha ka! Bibs, kuhaan ba? Wala ni Ron. Hilam niya, ha? Bagka kag naong? Imo di kong gigamit ni ay. Maabot na si mong apuhan, kay ang tanan ninyong gipanagsultihan karon na record. Ipadako nis imong apuhan, tan-aw na tugmay madawat pa makagatigayunan. Bibs. Hilam na bayutan ka! Ano nang ibudak? Salamat nga wa pa ta makasal. Kay plano na din mo ang tanan, no? Labing siguro, fake ka kasal ang imong ihatag nako. Ha! Malas ka lang bayuta ka. Oh, Bibs, Tan-aw na tug kinsay makaluluoy. Bibs, Ug baka uuwaw. Baga ka daw. Mao ni akong sugilanon nga sakit na kamatuoran, kay gigamit lang ko sa animal nga bayot. Mao ni akong problema kay nakatuon naman ko sa pagmahal niya. Unya karon, ako nadiskubrihan nga bayot ay tawhana. Unsaon ni nako? Ikaw pa, unsaon ni nako? Unsa man og ka mapasultihon? Siya may. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong. Ay, Oh, nara, si Inday Chami. si Chami. Oh, si Chami, Inday Chami taon. Kuan ka ng iyang uyab, bayot taon na Ate Pres. Niya na, Ha? oh, gipagi, bayot iyang uyab niya. Siya Yeah? gigamit taon na Ate Pres para makakuha og kaning mga
katigayunan. Bam, unsa to istorya ni bam? Pero naibaw siya nga bayot. Awa siya kabaw. Iyang gikuan lang, kanang iyahan gigamit ang katong babae para Sani. ipakita sa iyang apuhan. Tungod kay iyang apuhan, dili mobilin sa mga tigayunan nga to sa bayot ko. Ay, oo. Wala siya ikapakitang babae Babae, pangasawunon. oo, nga So maminyo katong siya. babae, iyahan itong gigamit. Mao na diha depress nya sa Problema? niya nga bayot gyud ay. Kay ang katong gisug-sug nila nga upaw nga bunakid kanang ang buhok na skilid. Mo ni bunakid nila. Mao to ilang gingon nga kuan uyab man sa iyang uyab nga bayot si Julio. Na nasakpan yun ni Ate Pres. Yan ibawan man niya nga mao din ito yun Julio nga gamiton lang niyang babae para makakuha siya sa katigyunan siyang lolo. Kay di man niya ihatag kay di hatag siyang lolo kundi Hindi siya maminyo. maminyo. Oo. Mao na, Yung isa maiyang patambagan. ang iyang patambagan ni Pres, No? sa tuwing patambagan. Daray, iyang patambagan, mao gid akong sugilanon nga sakit sa kamaturan. Kay gigamit na ko sa bayo taon. Mao ni akong problema nga nakatuon ko sa pagmahal taon niya. Ay. Akong diskubrihan nga bayot ni taon. Nya sa na. Nahigugma na siya sa bayot. Katong nagamit niya. Amo na yung problema ron. Unya, saan naman na? Bayot man, bam! Sa may buhaton, ani, ug palanitan, nahigugma siya, nga di ka ma-discourage, nga bayot man na. Di ba? Mawa, gitingali mong gugma, oy, kayo nibaw ka bayot man ni. Di ba? Abi ni mo, Ate Pres, Oo. kung mahinaya ka na, inday, kanang naang ula gimayo, walay maayong gyud. ugma. Oo, Walay walay maayong maayong ugma kay kuan. ang sa iyahadaan nga pagkitag pagpanglupig murag ka ng ihalag biro ang iyang apuhan Mao nga na. magamit siya sa kabinuhat o sa kababay aron ipakita siyang apuhan nga naa siya pangasawunon og maiya ang mga katigayunan gani gingnan niyang laki nga manglargan sila sa Europe kung maadto na niya ang mga katigayunan. Mao ba? Ayaw pagpahinayak, Inday. Ayaw pagpahinayak. Kay kung balik ka diri sa balang kasulatan, kung ari diri sa kanang naang Genesis 2 verse 24 nga ingon dito nga ang lalaki mo biya sa iyang amahan ug inahan ug moipon sa siyang asawa ug sa dili na duha o sana. Karon panangliton og magminyo kamo. Unsaon man ana? Unsaon man ana nga? Kana lagi kung maminyo, magpakasal sila. Oh, magminyo ka mo, dili na mo kuno usa, duha na mo. Karon, dili na mo duha, usa na. Karon kay naa may laki. Naman say laki, nahimo na mo tulo. Pero siya na siya. Nahimo na mo upat. Ug labas sa tanan, ang importante diha, wa siya'y gugma nimo. Mauna. Ang iyang gugma tuwa sa laki. Nya sa una na bam. Kanang gibati ni nga murag na katunan sa paghigugma sa bayot nga naglinaki primero. Oo. Kanang ang nabaguhan lang tingali ka inday. Nakalitan lang ka, nabaguan lang ka. Kalimti na lang na, uy. Patya na lang ng pagbatiya. Kaya wa Mao na. kay makuha. Nagamit ko nagapit. Gihimo lang kang unsay nga niini. Pero kung Katasal. maro, pero, Katasan ba no? pero kung maro ang babae, kung ang babae nga yung gamit maro, magkagpakasal, pero maingon nga, tagay ko, katigayunan, di ba? Kung maro, kung babae maro, ha? O kung makipagkasal unya kay inig pirma diha ron sa tiguwa nga o sige mo pirma na ko ni magana naman kay pangasawunon ay lago niya na mo pirma ang katong tiguwang kung humana ang kasal panaglitan Okay na laging magpakasal sila. dili panaglitan mo pirma ng tiguwang sa papa makasal yung dito maglupad sa plano ang bayot Nao gyud. Kana, kana. Mga ka, panakiputas ra ka na. Pero, ana, tingali, ang apuhan, may tali, unya na tika pirma kung kung magkasal kung pananglitan og unya ra mo pirma magkasal. di ang maayo ani niyang buhaton no sultihan niya ang tiguwang Kana, ang muna'y apuhan maayo. sultihan Muna'y gusto. nga ako gigamit ako Oo. sa imong apo ma'am kay aron Para ko na ang mga makakuha. tigayunan maato niya Mauna. aron malamdagan ang tiguwang og dili na mahatag niya wala say madawdaw Nga naman, way laing apo? Ha? Way laing apo ang Wala ginawa? siguro. Siya ra? wa Oh, siguro eksakto iday pahibawa karon dayon adtua dayon si ma'am katong iyang apuhan nga gigamit ra ako ug ang tinuod kadtong laki nga iyang gingon mao noon sila hinoon mo'y uyab Pero Unsa man? tampa, doon na sa kuikwan, dili sa ta makapakasa sa bayot. Uy, kay, wala man na nituyo ang mabayot siya. Oh, wala. Nga, natural man na. Pero ang Naman iyang- yun sa ang itong iyang- laki. Ang iyang binuhatan natin pres nga naggamit siya para Gamit makuha ng tao, ng kwarta mo ni sa
Mura sa. Wa, butang na, Kan ako, may pa iyang sultan tinuod ang iyang Lula. Oh. lula or... La, bayot ko la. Ayaw Oo. ko pa na law. Oo, ana. Ako bigug babae. Og mus- Lalaki man ako. Og Pero muso- maingon niya lula. Atagi lang kong apo. Oh, pwede man sa Bahala nag mabayot ka, Atagi ko. atagi ko apo. Di lagi sa tatag, Diba? kay Rick Human, mulupay dahil sa sing laki. Di Ato lagi. Sa Europe, mulupad sila. Magkapit siya babae, iyang... Aday, kaning ani na kuwan, day. Oo. Sabot lang sila sa babae, day. Kanang chami. Ani ni day, bayot ko. Nya, mao may tuyo sa kong lola, nga tagan ako siya apo. Oh, bayran Ay, lang niyang babae. Oh, sige, mao ni tabo na to. Anay, kung anak ka na ko, okay raw, ay problema. Mga anak tao niya, bahinan ti ka sa katigyan Oh. sa lula. Oh, anak raw. Wala ba? Diba? Sa dilip ako mapadayon. Katubi itong giingon ni Ate Pres nga, sa di nga nabayot siya. Nga di man na iyang sa nga nabayot siya. Ako nung sumbayan nga, ibutan na to, munik ingog, kuan siya ka na, very talented siya. Pero wa nagamitan sa eksakto ang iyang talent. Unsa man panalitan nga talent. Di ba, kanang bang ingon mo nga, ang iyang pagkabayot, di man niya sa Wala gyud oh, niya. iya kami natulog na bayot siya. Ipananglitan na to nga, mayo siya talent. Panglitan na bayot siya, buta na to, mayo Si siya. talent ka maayo para niya. Day, Ito ba't yung sabot mga bang ang iyang pagkabayot, ipananglitan na to, kapareha sa kanang maayo nga talent, maayo nga abilidad, pero wala gamitan sa eksaktong pamaagi iyang maayong abilidad. Butang na to ba, kanang, wala pa maeksakto, kanang nagbinuang sa nagamit man ko siyang panakipbutas, ang Okay gamit na, ko lagi. siyang lalaki, nga mo yang gipa, basta nga ako lang paibaw ng apuhan, Kana, oh, paibaw niya. aron, ug unsa may plano, idayon ba, ug di ba? Apan ug ingon niya atin pres nga, sige, makipagkasal ko, hindi ko man na, o conjugal na property, na siya ibahin. Okay na. Ug manipirma Pero maro, babae. pero ug maunay buhaton day murag ni apil na sad kag tunto sa tiguang ug inyo nang buhaton Mao na. ang karma unya Mao. Karma. ayaw na lang soda na day paibaw ana karon dayon paibaw dito ug kanang naay gugban day dagang laki day na dagang laki nga piyod diha gusto ka biyudo di as gili ay oh asa man na paibaw asa man napit na nagpunyo si Dunya madam kanang apuhan layo na sa inyo ug duol ka ni deplete ay padtuwa karon dayon ana no salamat kayo ha kailain kayo day kung gagminyo ka it takes 3 to marriage asa naman diri ang husband asa ang wife asa ang God no kay laki may yang gibutang gusto nga ug salamat sa pagkadani tulungan yon Kuna ko ang paso, tihon.